Ikaduhang hugna sa road clearing operation sa Cagayan de Oro City nagpadayon sa nakiliyang lugar sa syudad. Samtang mga pasaway sa quarantine protocols ang sikop usab. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Karong Pebrero 15 na ang deadline sa compliance sa road clearing operation subay sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Busa, pinaspasay usab ang Cagayan de Oro City LGU sa pagpahapsay sa kadalanan sa syudad. Lakip sa gipahawanan ang Kauswagan National Highway kung asa gipangtanggal na ang mga nagbabag ng mga koral sa kadalanan. Gipangbungkag sab sa DPWH ang mga dalan subay sa padayong drainage system nga ilahang ginahimo aron masulbad ang pagbaha sa lugar matag muulan. Gipangwarningan o gipangbakla sab sa LGU ang mga istante sa mga tindero palibot sa Barangay Puntod nga nakaharang sa mga kanal ug kadalanan sa lugar. Giklaro sa LGU nga dili angay butangan og mga istante ang mga kilid sa dalan, sanglit gitagana kini aron agian sa tawo ug mga gagmayng sakyanan. Hasta mga gamit sa mga residente nga ana gipamutang kilid sa dalan ang gipanghipos usab. Isa ni siya nga gina-profile pod sila para pohon pwede sila nga ma-prioritize pod sa mga applications dito sa atong mga bag-o nga mga kamerkaduhan. Of course, gi-encourage pod nato ang kanang mga talipapa tungod sa atong pandemya. No, although kailangan lang lagi nga maplastar, that's why ang barangay gyud ang atong frontline kay gawas sa pagpahapsay sa kadalanan sa syudad na nakupsab ang kapulisan ug LGU sa mga nagmalapason sa quarantine protocols nga ginapatuman sa syudad sama sa pagsulob og face mask. Ubay-ubay ang mga natikitan nga wala nagsulob og mask, taliwala pa man nga anaa sa pampublikong dalan. kaya again dili man intensyon sa city government no nato nga mag-apas sa mga penalties. Kung dili ang atuan ni isa para mutuman ang atong mga kaigsuonan sa atong mga ordinansa o mga balaodnon. And of course, ang end goal gyud is ang para sa kayuhan sa tanan, no. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.